Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Oh my God! Kwarta? Binandong na tag 1,000? Oh, ang matagbandol 100,000? One, two, three, 6, 7, 8, 9, 10. 1 million? Anong ni ani diri sa akong drawer? Ay, ako ning isra. Og pahibaw-an ako sa kuya Humba. Kuya? Kuya Humba? Oy, daya, tina. Kuya? Ganun ka. Kining... Kuya, kuhaan kining... Ano ka, oy, mura magagagos pagmayo, gano'n ka. Dito sa kong office, sa may drawer, may kurta ko nakitaan. Kwarta. Oh, kurta. Dali, ragot kuya. Kuya, ugi ka sa office. Please lang. Dali. Dali, kuyog ka, tika, dali. Naana, kuya. Kwarta tuon. Tag 1,000. Ang matag bandol, tag 100,000. Unya, napo na kabandol. Oh, so, 1 million. Oh, kuya. 1 million. Kamayan ng kwarta, day. Gamay good. 1 million na. Unya, nasa ko drawer. O kumawagtang na ako'y pasanginlan. Ay, dili ka mapasangin lang, ay. Og nanong dili man. Niago na sa kong office. Og ako'y nagupot si Yawi ini maong drawer. Natural ako gimapasanginlan. Relax lang, day. Ikaratol. Kuya, kuyawan ko, kitingalig mawagtang na. Asa man ikaw kong ibayad, ana? Sagdi lang. Sam, kay kalma lang. Inigabot ni Sir Bong, sultihan lang una nato, ha? Kuhala na palihog, kuya. Oh, uy. Dili ko, eh. Ngano man? Di lang ko magbutbut o kuha na hinday. Inigabot lang, Sir, ang sultihan. Palihog lang ko, kuya. Ay, kabalag ka, kabalag ka. Nabagang yawi diya, di ba? Di Sige, yawi na. Trangkahin na, ilag, nagbalik. Ay, kadlok. Ay, di na mawa, day, di na mawa. Kuya. Oh, si Athena. Hello? Nay. Oh, nanawag man ka. Nay, gikuyawan ko, nay. Ha? Anong gikuyawan ka? Sa drawer magot sa kong table, nay. Naay kwarta. 1 million. Ha? Kwarta? 1 million? Oh, 1 million. Kawata? Nayabag ka, nay? Ipapatay ko ni mo? Ha? Imong ipakawat na ko. Kuan kining... Ikay nag-ingon nga dili na ko abos na nag-aayo ni Sir Bong. Unya karon imong ipakawat na ko ang maong kwarta? Basin og kawatuno ng kwarta, ha? Ano kung mapunta sa lain? Bahala na, nay. Dili gid ko mangawat, nay. Kun mao. Ipahibaw ko na ni Bong. Uwaan siya diri. Ako tawagan. Palihog, nay. Hello, Chona. Bong, nanawag ko nimo kay si Athena ba?
Nagpahibaw na ako nga sa iyang drawer, may nakitan siyang kwarta. Kwarta. Yes, kwarta, 1 million kuno. 1 million. Oh, swerte sa atin ah. Iyan ang maong kwarta. Unsa? Unsa tong gisulti nimo, Bong? Balik ka ra, dili kaayo maklaro da. Oh. 1 million. Oh. Swerting si Atina. Iyan ang katubang kwarta. Bong ay pagbinuang ba? O kalusam ako nagbinuang tuna. Sa ako nang giingon kanimo, unsa kani akong isulti ako gikanabuhaton, tuna. Sumay mong instant millionaire ang akong anak. Ah, yes, tuna. Muadto ko karon niya. Magunsa ka man dito. Ako pa hibawon, nga imong ihatag ang maong kwarta. Sige, bye, Bong. Oh. Hello? Chura? Hello? Money face. Naong og kwarta. Magdali ko. Kay tingalig mausap ang huna-huna ni Bong. Sudden millionaire ang akong anak. Hulog ka ng langit namin, Bong. 1 million. 1 million. Iyang ihatag ang Athena. Og... Siyempre, ari na paingon ako. Oh, tao! Murag hubog nilabang. Ano nga? Oh, Ligsigo? si Alan? Tao! Ha? Sa baba mo, ligsigo. Di ka mo ligis. Akong iparok na kung oo. Anong imo, doon sa mo sakinan. Shit! Ha? Shit, to ko na. Sirbatuhan ako. Dalawa. Sa bato. Lawan! Hoy! Bawa niya ay! Bugubog kayo sa nang ka! Buwag mo! Ay, panagko ka na mo ron! Bawa niya kayo mo ang ginasikinan! Pahawa na uy, bitch. Pahawa diha. Labtan, ma'am. Di ka bawa. Dili. Buego, Buwan ka. Armawasan ka. Kini ay kini. Wala ka lagi. Pati na bigla kami. Ha? Dili ka. Padaplin. Tug na. Kaya pa lagi. Kuyuro na ko sa staplin. Nakuyapan si Alan. Mugawas ko. Dong. Okay naman. Kuya pa na. Day 1,000, oh. Gusto na. Ayaw na ninyo kulataha. Uy, salamat mo. Manawag lamig pulis ako makatanod para makuha ni. Na kay cellphone diha. Pawamas ako, be. Na-drain mo akong cellphone. Nga naman, ma'am. Textan ako yung amigo. Aron makuha na siya. Nga ako cellphone mo. Sige, thank you, ha. Textan ako sa butong. Pilitin ako nung... Oops. Si Bayalan. Nagkadugo taon na ako. Bayalan! Bay! Bay! Sino binuang ni mo, ha? Kinsa? Pasalamat naman. Huwag may naiki. Patayo na na. Unsay saan niya, bay? Hubog. Namariglag sa kiyanan. Babaeng biktima. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!